Ang Ginoo manaak kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaon ikaw, O Ginoo. Human niini gipili sa Ginoo ang laing kapituag duha ka lalaki. Gipadala sila sa tinagurha aron mag-una kaniya ngadto sa tagsa-tagsa kalungsod ug dapit nga iyang adtuan. Miingon siya kanila, ang anihon daghan apan jutay ra ang mga mangangani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lobo. Ayaw pagdala og puntil ni sudlanan sa limos ni sandalyas. Ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon ang panagdait maania niining balaya. Kung dito may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Kung wala, bakwia ang inyong yukbo sa pakigdait. Pabilin kamo ni adtong balaya og kaon og inom sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo angay gayod nga suhulan. Ayaw kamo pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kun muadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila kaon sa idalit kaninyo, ayuha ang mga masakiton ni adtong lungsura ug sultihi ang mga tao didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang pagsunod sa Ginoo, sayon o dili sayon? Kinsay mo ingon nga sayon, taas ang kamot. Kinsay mo ingon nga dili sayon, taas ang kamot. Mga yawanon mo. Sayon kaayo. Tanawa ha, ayaw mo pagdala og puntil. Di ba? Kasayon ilakaw gawa kay da. Kaysa magbaguod kag da, di apay malita, di apay unsa pa na diha, di apay gisabong, di apay giana, to apay giduot. Kakapoy ana. Ayaw mo pagdala og puntil ni sudlanan sa limos, ni sandalyas. Ayaw ka mo paghunong aron paghimamat sa mga tao. Di katuman ani ang mga ang nang-apply ron o kuan ba, barangay eleksyon. Muhimamat man gina, manglamano man na, murag dili katuman ani, di man muhimamat, dili muhimamat diha sa dalan, adtoon gyud balay. Nga bisag asa mo moabot, ingna ang pakigdait, maanaa kaninyo. Kasayon gyud kaayo, gipasayon sa Ginoo ang pagsunod niya. Pero nganong niingon man mong lisod, ngano man, kay ang yawa mo'y nagtudlo nato sa lisod nga paagi, niya iya tang giilad-ilad nga maunay sayon, nga kanang atong tanang gidala, sinina, kwarta, alahas, cellphone, sakyanan, mga bag, maunay atong security and comfort. Pero sa tinud-anay, nahimo ng mga babag sa atong comfort, kay magsigi naman ta og follow up kung nadabata ng bag. Nabitay usas ni palit nato dinhi og disap
dito siya sa New York gikan. Nya ingon siya moadto ko mouli ko sa Pilipinas, unahon ko ginig-adto sa Padersiano kay ako ning palitan og slot nga disap. Ana, sus karon kay pag-abot nila dinhi sa airport, wa man mo abot ang iyang bagahe. Pag trace nawa iyang bagahe. Tapot ra kuno iyang lawas ang iyang gisulob. Pero nilahos gid siya dinhi kay mupalit gid siya disap. Di ba? Pakpakan na to. Pag-abot niya dinhi ingon siya, Pader, mupalit ko duha ka disap, pero unsaon man ana pagsiguro nga siguro gina nako wa gid ni siguro. Kay kami diri ning kamot ra gyud mi kasabot ba mo disap? Kana bang atong investment slot ba? Awa mo kay bao? Investment slot, tagpila ganito slot ani? 500,000 ana palit unta siya duha nya kay wa man kay siya kasabot, daghan kay siya pangutana. Pagtubag na nako, pagkahibaw niya sa sitwasyon nga daghan na ding namalit, iyang gihimong tulo nya pag actual na gid niya hatag og investment siya pakapinana ko pag yung usa Pader. Upat gid iyang napalit. Pakpak ko. Wa niya baliha nga ang iyang bagahe wa moabot or nawa manlahos gid siya dinhi. Kanang ana ba kanang dili bita ka maghuna-huna nga security na nimo imong mga bag, imong mga alahas, imong kwarta. Ang importante unsay gisugo sa Ginoo mao gi pinakasentro sa atong gibuhat or mga buluhaton. Unsa may sugo sa Ginoo, isangyaw ang maayong balita, ayuha ang mga masakiton, pakighigala nila, tagai sila kalinaw, papahawaa ang mga yawa. Kana ba yang atong gida, kana mga butang, kana mga balay, mga yuta, usahay ra ba mo na hinungdan nga mayawaan ta? Gilingi ay mong tupad, nakapila na kanayawaan. Kana bang masuko ka, magyaw-yaw ka, mabalaka ka, mahadlo ka, maratol ka, mao man ay mga simbolo gud nga naana nato ni sud na ang yawa. Kay makakinaiya man ang yawanon. Kanang malinawon ka, malipayon ka, niya kanang makapasaylo dayon ka, niya makiguli dayon ka, makadawat dayon ka sa tao. Kana mo yung mga simbolo nga naay Ginoo. Nya ro kung nangural na kas imong balay di sa ato pa, depende na lang na kung dawaton nimo ang tao o dili. Wa nagyawaan na ka labi na igtan-aw nimo sa taong nanuktok dito sa imong gate, sa imong koral, yawanon kay ignaong, daghan kay patik, siga pagyug mata, puwa-puwa ang mata, nya kawatan kay ignaong, unsa may imong isulti mo dawat kaniya dili. Nya mo ingon din siya, ang kalinaw maani-ani ining balaya. Malinawon ka kag ana siya muhigdas inyo. Nya mo ingon din kanya din man day kagikan dong ingon bag-o kong laya sa CPDRC kana ganing sir. Ini siya unsa may kaso nimo, multiple murder kay kuan maguto ako robbery and murder. Naka-standby gyud ko dito mga 30 ka tuig. Nya karon wala na gyud mudawat nako. Nya kadungog man ko nimo nga sikag Simba San Vicente pa Ferrer nya. Sige man kag hatag anang mga slots ni Padersiano, mutuog yun ko nga kanang generous ka, niya kanang labing ka, niya sige masad mig paminaw ng Padersiano kay 5 ka tuig man sana dito sa prisuhan, sige balik-balik mo nang nidangop yun ko ni mo, sir, ma'am, ana, pwede anhilang kumupuyo sa inyo, ang kalinaw maani-ani ining balaya, ana. Sus, maghinunghungay, tigali mo. Nya na nato padayon unsa isog di Padersiano. Di ba? Pero kung wa ka ma-attach anang imong kwarta, alahas ug uban pa, malinawon kay ka. Ay sige dong ari. Nya nakasabot din kas ebanghelyo nga nag-ingon, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Makaingon ka, ni anag yung Ginoo, ni anag Ginoo.
tanawa di ba ikaugma, wa na mo'y TV, wa na mo'y mga cellphone, wa tanan, gigapos pagyud mo dito sa CR, kay kadto day siya mo dito'y contact sa mga gang nga kanaganing maoy modus nila na kung tuan na sulod, mao din to'y mo pasod sa mga kauban nga mga tulisan. Nga mo ingon din ang Ginoo nimo, ang kalinaw maanian ining balaya. Ang sawan, moto pa mo ana. Og dili ka malinaon pasabot, dili ka disipulo ni Kristo. Sila si San Pablo, sila si San Lucas, kaning gihisgutan sa unang pagbasa, gipangpriso ni sila. Gani si San Pablo, pagsuwat niya ni ani, dito siya sod sa prisuhan. Gibiyaan siya sa iyang mga assistants dito in town. Siya gibiyaan ako nila, kay gipalabi nila ang kalibutan. Ako nga gipriso, ila kong gibiyaan. Paari adiri si Lucas, paari adiri si Marcos. O si Lucas na lang mo ikuyog nako. Paari si Marcos, basig si San Marcos po ni, usa sa mga ebanghelista. Mao ni siya ang hagit. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa tubag na to, ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Unsaon man paghari sa Ginoo sa atong kinabuhi, maghari siya basta dili na ta mosimba, dili na ta mosalig sa mga butang og mga tawhanong seguridad aning kinabuhia. Kanabang ang Ginoo nagyoy atong gilauman og paharion. Kini bitang atong gibuhat dinhi nga nagplano tang mopalit anang yuta diha sa kilid, no? Mga 70 million ko na. Unya mutukod pa kita diha kulumbari nga mo kantidad siguro nag mga 200 million. Sayo na dili. Be lingay mo tupad na ganahan ka ana mo tukod. Ana, nawa di ba mo ingon ko, sa mano, takbo, yabag ka diya, usar ko na simbahan na. Kung dili mo hari ang Ginoo sa atong kinabuhi, bugat, maratol ta. Kaning gisango nato nga 10 million nga budget para sa kaning kuan retreat, sa national retreat sa mga pare. Dili sa yun. Nya ato pag yung gidublihan sa 2 million nga budget sa atong segunda patron. Di ba? Tulo ka fundraising sa usak higayon. Nya dili tag 100,000 million, 10 million, 2 million, 70 million. Sayo na dili. O kamo pa di as akong part na atay project nga 70 million nga i-raise di apagay 2 million sa segunda patron nya ingnon pagyud ka, Pader, ikaw mo imuhead aning national retreat for clergy nga fundraising ha, 10 million sana, mudawat pa ka dili? Hoy. Ana moingon mo si Father ba makatuog pa baka di siya? Hapit gani kuwa ka mata karon, perti na kong hinanuka. Niya ako ra ba kung ako'y muhigda, layo ra kay ng 5 minutes basta wa lang gyud magsaba-saba, hagok na yon. Ana. Yang anong relax man ko. Tungod kay wa ko mag-ambisyon nga ako'y mo raise ani. Ang Ginoo mo raise ani. Mouthpiece lang ko. Sayon ra kayo ang pagbuka-bukas akong baba dinhi ana-ana sa kamot. Sayon ra kay nastanan. Pero ako na gani mo'y maningkamot nga ako mo raise ani, ako mo raise, mamatay ko. Mas stress ko maayo. Mauna ang mga evangelist, mauna ang mga preachers, mouthpiece of God. Kamong mga ginikanan, kamo gyud mga ambisyon nga ang inyong anak palampuson gid inyong eskwela, kamo gyud muda nila ngadto gyud ilang kalampusan, mas stress mo sa inyong mga anak mo nang di na mo ganahan og daghang anak.
tagaan gani mos Ginoo og siyam ka anak ayaw Lord duha lang yung Ginoo yung sao man anak kong pito isa ako na nang butangag kondom ipapilit ko na lang nas kondom ilabay ko na ako na nang patyon sa pills ako na nang patyon sa pills ako na ding putlon ang akong palupyan tube aron di na ni mudaghan unyag masipyat yun i-abort kay duha ra yun Lord di na ako makayang siyam mabuang ko ana unsay akong ipa-eskwela unsay ako ipakaon imong Ginoo ikaw dai mo pa-eskwela ikaw dai mo mukaon o mo pakaon tuburan ra ka agianan ra ka mura ra ka gripo nga dili maoy tuburan sa tubig tuas tangke ang tubig ang gripo igo rang mo open aron mo agi ang tubig channel ra ka nganong maguol man ka diha hilingi ay mong tupad napilay imong anak niya na pilay ni pilits kondom pila ka book pills imong natumar wa ka malaygit kana patay ka diya ay kunyag tutok-tutok kay wa ra ba na mo inom og pills ang madre wa sad na magpalaygit na tungod aning atong pagsunod in a little way, in our own little way sa kinaiya sa mga apostoles o sa mga evangelists sigig sangyaw ko dinhi naa na gid tay nahimong mga achievements sa atong mga projects ug imo lang ning tutukan dinhi ang nahitabo sa ato karon ngadtos mga parokya ang atong gipangtabangan og sa mga project sa Archdiocese nga atong gisuportahan dili na mo minus sa 200 million ang atong nadawat. Anong mura mo gaduka? Pakpakan atong Ginoo. Nya karon i-update nato ang ato nasad nga mga projects ang holy pads for the National Retreat of Priests karong November 7 to 9 ang atong gibaligya ani 100,000 ka holy pads nga tag 100 pesos per slot ang atong halin as of yesterday niabot nag 65,628 ka slots 34,372 slots na lang ang nahibilin karon ra ni kutob nga November 7 nya basin pag mukusog-kusog ni karon kay padong naman ending aron makadawat sa mong holiness, peace and divine salvation unya ang ato sang nahunong na nga special slot katong Meg para sa atong segunda patron nga kapistahan our Mother, Our Lady of the Most Holy Rosary, kining Meg, Mother Mary's Enriching Graces. Ang total gid nga slots nga atong gibaligya, 20,000 slots, tag 100 gyapon per slot. Ang total natong nahalin, final, nga atong apil na sa online, nga mga banking, niabot og 20,302 ka slots. Equivalent ni siya og 2,030,287 and 93 centavos. Nya ang ato sang total gasto atong segunda patron niabot sad og 1,901,239 pesos. So naay sobra nga mga 129,048 pesos and 93 centavos. Pakpak yapon. Niya kay ning donate man ta adto og mga lingkuranan dito sa CPDRC, mga 500 ka lingkuranan na asa ni sponsor ani. O niya ang ila sa ditong tents atong gipa-repair ang iyang mga canvas kanang iyang atop kanang agisi 8 to ka tents atong i-deliver ugmang adlaw nya magmisa ko dito karong Biyernes isi pasalamat nya
muadto tingali ang atong mga pipila ka mga ning tampo ato nya amo na lang sang gilubos-lubos magda na lang santa didto og kanini ang pagkaon pack meals mga 1,100 man sila kabuk didto so atong tagaan og pack meal di ba nya manayaw sa kuno sila isip pasalamat sa mutan-aw sad mi sa dancing inmates gusto mong mukuyog pa-register mo diha sa opisina karon last day sa ron sa registration o kinsay mukuyog kay ihatag man nato in advance ang mga ngan didto kay haron malista na kay ila man sa nang ilimit ang musod pero di mo musod dito nga dili mo mutampo sa ipalit sa pack meal 1,100 tag 150 pesos kada pack meal mutampo mo pero kaning atong sobra sa kaning atong imig ato na ning gamiton dito so punana na lang ni jutay tingali mga 100 kuan man mga almost 170 siguro ni 180,000 atong magasto sa pack meal nya nakagasto po tag mga almost 400 o 300,000 sa katong canvas niya mga 300,000 sa kapin or mga 200,000 ang sa lingkuranan o di ba para nas atong mga piniriso aron nindot-nindot sila lingkuranan nga naman whatever you do to the least of your brethren you do it to me nya iniglaya ato malista naman ang inyong mga ngan dito adto na mangadto sa inyong mga balay ni siya kani kay niduaw gini dito si sister adto ko uli sa ila ana dayon nya inyong dawaton dili nya sila na moingon sister maayo ang kalinaw maanaa ka ninyo ay mga naong ay lingiw-lingiw nya sa ato sang disap na maligya man ta anig 140 ka slots nga tag 500,000 pesos per slot ang atong halin niabot nag 81 slots 81 59 slots na lang ang nahibilin nya sa 81 slots nadawat na nato ang 58 ka slots nga actual cash investment so tingali Biyernes or Sabado ato na ning irimit ngadto sa tag-iya as partial payment so atong iampo nga magpadayon ang paglampos niini para ni sa atong parokya para ni sa archdiocese o para ni sa ato dinhing locality pil na sa atong mga LGU nga benefits og dili ni siya sayon pero ipasayon ni Ginoo basta ang atong pangandoy mao ang pagpakita sa presensya sa Ginoo dinhi sa atong kinabuhi isangyaw ang maayong balita nya dili ta mo sentro sa kwarta mo sentro tas pag-alagad ug sa kaluwasan sa katawhan ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong pagkahari Ginoo maunta na kanunay ang atong itug-an dili kita maoy maghari-hari dili kita maoy magbuot dili kita maoy maningkamot pagpahayahay sa atong kaugalingon muna kamong naay mga 500,000 nga extra nga wa pa kay ninyo gamita i-remit lang usa na dinhi kay ato nang ibayad og tiwas diha nya og di na ganin na mabalik ninyo ingna lang praise the Lord hallelujah di ba kay di man amoy atong gisaligan pero do natay nahatag do natay nabilin nga nindot kaayo unsa man kanang yuta diha nga magamit kaayo sa parokya ug di mabalik ang imong 500,000 pasagdahi lang na kay do na kay gibilin nabalik ba ang kinabuhi ni San Pablo sa dihang gibitay siya wa unsa iyang gibilin gospel Acts of the Apostles ug uban pang mga pagtulunan nga hangtod karon gisigihag gamit
ug nagamit sa atong paglambo sa simbahan. Di na kabayran og sapi. Ang kamusang nihatag din sa disap, ato manang gibutang ag 25% nga interest, just in case mahitabo gyud ang di nato gipangandoy, dili na mo balik, ibutang talang ba? Ayaw kagool, kay ibalik nas Ginoo og 100-fold. Iyan ang saad. Pero ibalik sa nato ang amount nya 25% nga tubo, dili sa na makapa-forfeit sa 100-fold unless magsigi jud kag pangandoy ana. Share, just share. Ana no? Ana hinaot pa unta, manindog na ta.